Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug mudot sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Hebrehanon 4:12. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatugto at sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Segundo Timoteo 3:16-17. Paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Segundo Timoteo 2:15. Psalm 73:26 nagaingon, "My flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever." Matthew 12:31-32, "Wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men, but the blasphemy against the Holy Spirit shall not be forgiven unto men. And whosoever speaketh a word against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come." 2 Peter 3:9, "God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance." 1 Timothy 2:4, "God wills that all will be saved and come to the knowledge of the truth." John 3:18, "He who believes in him," the Lord Jesus Christ, "is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the only begotten Son of God." Acts 4:12, "Neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved." John 3:3, "Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God." Sa dili pa kita magapadayon sa atong Bible study through the YouTube, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. We have to prepare ourselves. Evaluate kung napagkatay mga sala diyan sa atong kalag. Kaya kini mahimo lamang babag. This becomes a barrier to our study of the Word of God. Ug dili makatudlo ang Espiritu Santo kanato kung nagatinir pa kitang mga sala. Busa ang mando sa Dios aron kita mahibalik ngadto sa atong pagkagamitay kaniya mao ang paggamit sa recovery technique sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Ug alang kanimo higala nga wala pa kay kaluwasan, gidapit ka, giawhag ka sa tuon niya ng pulong sa Dios diya sa mga buhat kapitulo 16 versikulo 31 nga nagaingon sa in English, "Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved." So pinagi lamang niya na nga ikaw mahiluna na usab ning atong Bible study. Kung magasalmot ikaw, ang Espiritu Santo magatudlo na kanimo. Busa sa hilom mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa magkausap pa. Nining lain ang usab nga adlaw, imong gigahin
alang kanamo o Dios. Grasya nga imo pa kaming ipabuhi ni hangtod ni higayuna. Kini ti mailan nga ikaw nagaliho pa sa imong plano sa mong kinabuhi. Ug ana pa ikay tuyo sa among mga kinabuhi busa imong kaming gipabuhay hangtod ni higayuna. Salamat o Dios ni imong gugma, kaluoy, kortesiya o grasya nga among gipahimuslan. Dili kami takos nini. Busa nining among pag tuon sa imong pulong o Dios. Nagaampo kami nga imo kaming hatagan niya ng concentration, pagtutok, pagbunting sa among nahuna diya sa imong igatudlo kanamo nining adlaw. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan na nato nga mga kahigalaan o mga kaigsuunan diha ni Kristo. Grasya nga kita nagkatapong na sa pinaginiling atong Bible study through the YouTube o sa Balbido Evangelistic Ministry. So, kini atong pagkabuhaton, bahin kini sa spiritual momentum, pagbuylo sa atong espiritualong pagkinabuhi. O ganiya pa kita nagadupot sa atong dugukan sa atong hilisgutan, nga giuluhan nato the unique spiritual life of believers in Christ. Ang dili kasagaran nga Kristohanong pagkinabuhi sa mga magtutuo ni Hesukristo. Okay? So, daghan pa kita mga punto sa doktrina ang pagatukion bahin nini. O ganiya magkita nagadupot pagkakaroon nining 7 ka mga ganghaan, walo, dili 7. Walo ka mga ganghaan diha sa Royal Palace, the gates of the palace. Okay? God's system, power system, nga mao ang atong puloy-anan ingon nga mga anak sa Dios. Ato na kining pasabot kanimo gipatin-aw nga wa na may laing environment nga perfect nining kalibutana gawas ni ining gisangkap sa Dios kanato. Okay? Ang perfect environment dito ra man ni tinuod dito sa Harden sa Eden, sa wala pa malaglag nga atong unang ginikanan. That was a perfect environment. Ang tanan nga ilang kinahanglan didto, tanan wag yun na kulang. O karon nangalaglag naman nato mga ginikanan, kita nakapanunod mas ilang sala nga panulundon, itawag ka na Adam's original sin. Kaya kita lagi mga kaliwat Manila, then niagom kita. Naimulag kita sa Dios, tungod niya itong ilang ibuhat. Apan ang Dios tungod siyang grasya, nagamugna o plano sa kaluwasan. Plano nga kita mahibalik ngadto sa iyang kiliran. Okay? Mahibalik kita ngadto sa atong pakikiusa ngadto sa Dios, atong relasyon. Restore our relationship to God. Unsa? Ang iya pagi, dili pagis tao. Nagmugna siya, pinagi sa, of course, mga sakop sa Blanc Trinidad. They had a Eternal Life Conference. Ilang gimugna kining planos kaluwasan. O nabahin man kining maong planos kaluwasan sa tulo ka kategorya, inunta level. Una niini ang kaluwasan, salvation. Ikaduha, believer in time, ang magtutuo dinhi sa panahon. O katulo, phase 3 na kini, believer in eternity, ang magtutuo nga tuan na sa eternidad. So mo kini ang tulo kabahin nining plano sa Dios. O ikaw nga nakadawat na sa kaluwasan,
nakadawat na kang Ginoong Kristo nga imong manluluwas, then nasud ka nining maong plano sa Dios. You have already entered into the perfect plan of salvation. O mao nga sa pagsud na nimo niya na gimanduan na ka ikaw nga magtotoo, kita nga mga magtotoo sa pagpuyo niya ng perfect environment. Kini gibilin gyud dungan sa pag buhi sa Espiritu ni Ginoong Jesucristo. Yan itong nagbitay siya sa cross, human siya mayog, tapos na niya, maingon siya nga, amahan ko nga nas imong mga kamot, itugyan ko ang akong Espiritu. Sa Latin, naging in manus tuas, commendo Spiritu meum. No, na nga. Iyang gibuhian ng Espiritu, dungan niya itong pagbuhi, iyang gibilin, kining maong perfect environment. Dungan yun. Perfect environment. Nga gibilin ni Ginoong Kristo nganhi kanato nga mga magtotoo. Kaya kita mga magtotoo, anak naman ta sa Dios. Huwag ta maghimo-himo niya ng mga doktrina, pagtulunan kundi naa ka na sa pulong sa Dios. Nahiusa kita kang Ginoong Kristo niya itong panahon nga itong gidawat siya nga itong manluluwas. O karon kay mga magtutuo naman lagi kita, mga anak kita sa Dios, iya kitang gigahinan ni ining maong perfect environment. Now, by the way, ato naman ningi patinaw nimo nga ang Christian way of life is a mental attitude life. It is a system of thinking. Okay? Ang atong pangunahuna, maoy inunta puntaria, rumbo sa pulong sa Dios. Just as ang kaaway sa Dios kasi Satanas naapod siya rumbo po niya nga itong pangunahuna. So there is a fight na ay bugno, na ay gubat, tali sa pangunahuna sa Dios o sa pangunahuna ni Satanas. Kaya kini sa Satanas mo may nagadumala ni kalibutan na. Although dili man iya gitugutan lang siya sa pag dumala ni ning kalibutan na. Although dili ni iya gitugutan siya sa Dios. Kaya kini ang tuman ni ining bugnong espirituhanon, spiritual warfare between God's forces and Satan's forces. Nagsugod ni itong pag-rebuildig yun ni Lucifer. See? Rebuildi man siya, may alsa man siya batok sa Diyos. Gusto siya mahimong Diyos. Kaya nakita niya unsa ka mabulukon o di mo katukman ng kahimayaan sa Diyos. Buot siyang mahimo sa Diyos. Naman na sa mga pulong sa Diyos pong hisgutan. So yun itong higayon na pag turok yun siya una gusto siya mahimong Diyos, iigihan siya sa Diyos. Huwag nahimo na siya Satanas, di na siya Lucifer. Naman na to. Kaya tungod lagi siya iyang pagka inunta mabulukon o sa kanindot nga binuhat siya sa Diyos nga lantip ang pangisip sa he was so brilliant, so much so nga iyang gidani ang 1/3 usa sa 3 kabahin, 1/3 sa mga manulunda, mga anghel, iyang gidani, gipakuyog niya sa pag-alsa bato sa Diyos. Namon ni silang maong mga anghel di na ni di na ni sila mga elect angels kundi mga demonyo na ni sila, mga demonyo condemned. Okay, so mao na ni naigubat kita anas taliwa papilion ta sa Dios. So mao na istorya niya na ang perfect environment it's available 24 hours a day, 7 days a week, 365 days a year.
Moment by moment, it's available. Kay kinigitagaan naman sa Dios. Sa kaniya tungo pang tanan, ha? I mean, sa kanang antong pagsugod yun sa bugno nila ni Satanas. Niya ni Satanas. Dito gimugna sa Dios ang perfect environment. Nga kapuhian natong ingon nga mga anak sa Dios. It's a mental attitude akong balikon. So, kung you are free from any personal sin like sins of the mind, sins of the tongue, or overt sins, kung wa ka hambin diha sa imong kalag og mga sala nga akong pangisgutan, then tuwa ka, nagapuyo niya ning perfect environment. And you are kung naa ka diha magpuyo, you're free from any sin, maka-execute na ka sa iyang plano sa imong kinabuhi. Okay? Unsa pa? Makasibog ka sa unahan, grow up spiritually, pinagis pagtuon sa iyang pulong adlaw-adlaw. O unsa? Diha ka mahimong unsa? Mananaog, a winner believer, o nag-execute ka, nagatuman ka. Yan ang unique spiritual life. Nimo, ingon nga magtotoo. Ikaw kay magtotoo ni Ginoong Kristo, ikaw magakinabuhi. Yan ang dili kasagaran nga matang sa espirituhan ng pagkinabuhi. Ano nga itong giduputas paghisgot? O kining maong divine danosphere, kingadlanig operational divine danosphere, alang ka itong mga sakop ni ining panahon sa simbahan, the church age. Okay? Operational divine danosphere. Ang iyahan ni Ginoong Kristo sa iyang humanity, samtang dini pa siya lakaw-lakaw pa siya, nagkinabuhi din hining kalibutan na uban sa iyong mga disipulo. Ang iyang gipuy-an, of course, divine danosphere po dapat ang iyang divine danosphere ginganlan og prototype divine danosphere. Prototype. Siya nag-una gyud. Okay? Ang atua operational. So buot sa Dios nga kita magapuyo ni ining atong dapit nga puloy-anan. Perfect environment. Okay? So nakasabot na ka. Mao ni ang atong puloy-anan ingon nga mga anak sa Dios. Why lain? Okay? Okay. So kining operational divine danosphere nga mao ang atong puloy-anan where there is that perfect environment na ay 8 ka mga ganghaan. Ato naman ang gisgutan. Review na sa tanin. Gate 1 is power gate. Okay? Kaangkon kas gahom. Apan kini, hilom kini. It's a silent, invisible, enabling ministry sa Diyos Espiritu Santo. Okay? Kaya ang Diyos Espiritu Santo omnipotente. Labawang makagahom. Siya lamang ang sustenir kanatong mga magtotoo o siya ang nagasangkap niya ng dili kasagarang mga paagi sa pagtuman ni ining gitawag og supernatural Christian way of life. Ano sa definition sa the Christian way of life? It is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. Namo na. Inigsod yun nimo niya ng ganghaan. First gate nga power gate. Hatagan ka, umakaangkon na ka diha sa power ng gahom. Dili na tawhan o gahom. Iyahan na sa Dios. Maangkon nimo ka ng maong gahom sa diha nga mosud ka na diha. Sa gate 1. Mo na nga, gikinahanglan nga ikaw kanunayan magpapuno sa Espiritu Santo. Mando man na si Piso 5:18. Be filled with the Spirit. Pagpapuno sa Espiritu Santo. O niya, Galatia 5:16a, nag-ingon usab, keep walking by means of the Spirit. Padayon sa imong paglakaw pinaagi sa Espiritu. Okay? Sumuna, gate 1. Maangkon dayon nimo ang gahom.
diha sa Espiritu Santo. So karon makasugod na kas pag sibog sa unahan sa imong Kristiyanong pagkinabuhi, you continue advancing in the spiritual life diha sa sud sa maong gate. Okay? Apil ni ining maong mga gahom, mga gihatag sa Dios, mao kanang rebound technique. Kini grace means of restoring you. Ingon nga magtotoo. Pag kanang ma-restore ba, mahibalik ang imong pakigambitay ngadto sa Dios. Your temporal fellowship with God. Human nga na broken kini, naputol man gud ni sa diha nga ikaw nakabuhat og sala. So you're out of fellowship. By the way, timan niya, kaya ato ipad tinaw ni mong maayo ni. Ang fellowship with God, sabi ni Saya, mo ka na ang pakigambitay nato sa Dios. Our fellowship with God, pakigambitay. Okay? Dili ni pakighiusa kay lahi man na. Itong na luwas ta mo ni panaghiusa, pakighiusa. Kini karon na kung gisgutan ang pakigambitay. Sa English, fellowship. Na unsaon nimo ma-maintain kini mong fellowship? Temporal, okay? Hinadla na itong temporal kay sa diha nga makasalata, out we go. Maputol ang atong kanang pakigambitay. Okay? Sabtan sundan kini atong gisgutan. So, mo ni nga mao kini ang paagi sa grasya na kita maka pasiguli ang atong fellowship ngadto sa Dios. Okay? So, ikaw nga magtotoo, initially enters gate 1 sa kaluwasan at salvation. Okay? Apan, ikaw muigsit sa maong divine sphere kung ikaw magasala. Okay? Na mo na, so he can re-enter only through gate 1. More na paagi nga ikaw maka-re-enter, maka-sud o balik. Pinagi na ng gate 1. Okay? So, karon naibalik ka tungod sa imong paggamit sa rebound technique of 1 John 1:9. Say, ingon sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, sa diha nga ikaw Kristiyanon magasunod niya ng yano grace mechanics of re-entry sa iyong pagbalik pagsod, ang Espiritu Santo automatic po siya nga mo resume sa iyang dumala kanimo, to resume control sa imong kalag. See? Nahibalik no sab ka ngadto sa imong pakigambitay sa Dios. Kasabot ka? Sumo ka na ang pakigambitay. Pinagi lamang sa imong paggamit niya ng prinsipyo sa 1 John 1:9. That's the only way. Ayaw na libog ng uban nga imong madungog tingaling mga pagtulunan nga unsa pa diha mag-isa-isa silang kamot unsa pa diha. Dili na ang paagi nga mugna sa Dios. Ang iyang gimugna hingpit unsa mugnaon sa Dios, hingpit. Restoration to fellowship is only by using the kanang tawag na to o rebound technique, the recovery technique. Naka-recover ka ba? Sumo na. Pinagi usab, gawas na ng rebound technique. Ana pa diha ang imong magamit, faith rest drill. Faith rest drill. Now, hyphenated man ang faith o rest. Ako ni gihubad sa Visayan nga pagtuo kini nga nagdaong pahulay. See? Kanang imong pagtuo nga kanang maintain ang imong pagtuo ngadto sa pulong sa Dios. Sa Dios ug siyang pulong.
So mao na ang unsa maghatag kanimo og pahulay. You are resting in the Lord. Basta gamiton nimo kining maong drill. It's a technique. Unsa gitudlo pod sa pulong sa Dios kanato. Pinagi nining faith rest drill. Ikaw nga magtotoo unsa imong buhaton bahin ini imong sagulon ang mga saad sa Dios uban sa imong pagtuo. You mix the promises of God with faith. O sa diha nga buhaton kana, you now are able to think rationally to reach doctrinal conclusions. Okay, diha sa Roma 8:28 nga 2:31 unsa gisulti? In fact, we know that to those who love God, He works all things together for the good. To what conclusion are we forced face to face with these things? If God is for us, who can be against us? So, gawas pa niini na ugman na nimo ka ng imong paglaom, of course. You have developed that hope. And hope, as we know, mao kini ang palaabuton or anticipation sa mga panalangin nga gisaad sa Dios o sa iyang unsa mao ni ang initial basis for motivation. Kini bang paglaom nga na ay mo nang gisinati diha sa imong kalag paglaom. Now diha sa Roma 12:12a nag-ingon kini with reference to the hope, keep on rejoicing. Okay? So mo na ang gate 2. Karon sa gate 3. Ano ta sa gate 3? Ganghaan 3. No, kining maong ganghaan mao na atong isgutan na pod nga gate of enforced and genuine humility. O kini ra bang bahina nining maong pagsud gyud mo nining maong ganghaan 3. Mao ni ang pahimo nimo nga matudluan. This makes you believer teachable. O atong basic in this prinsipyo in the human realm organic, mga tinawhanon nga imong gituuhan nga only humble people are teachable. Arrogant people are unteachable. Di nimo matudluan. Ang mga mapahitason, di nimo matudluan. Kadto rang mga mapaubsanon. Gusto? Dawat ka na yan ang prinsipyo ha. Prinsipyo na sa pulong sa Diyos. Asa man imo makita ka na. 1 Peter 5:5b ngadto sa 6. Clothe yourselves with humility toward one another, for God is opposed. Paminaw. For God is opposed to the proud. Supak yun niya ang mga mapahitason, but gives grace to the humble. Naghatag siya grasya ngadto sa mga mapaulsanon. Musa, ang maong bersikulo, padayon sa pag-ingon, humble yourselves therefore under the mighty hand of God, that He may exalt you at the proper time. Ay simple kayo nga prinsipyo nga itong isunod po niini, bahin niini. Okay? A very simple principle nga nagaingon. God promotes the humble but demotes the proud. Kasabot ka? Ang Diyos nagapauswag ni adtong mga mapaubsanon apan nagapaus-os sa mga mapahitason. Okay? So mo ang gate 3. Gate of enforced and genuine humility. Kay pagsugod yun mo niini, magsugod ka o unsa kanang bansay sa imong kaugalingon nga dili ka mapahitason, dili ka kaaruganti. Okay?
So, i-enforce nimo imong pugson ba? Disiplina, di ta mo gamit ng pulong pugpugos, kay moro ng negatibo ra na. Atong ingnon ng imong pagdisiplina. Disiplina, pagbansay sa pagdisiplina sa imong kaugalingon. Nga ikaw, mabansay sa pagkamapaumsanon. Okay? O kini, maugmad, this will be developed into genuine humility. Kasabot ka? Sa imo ng pag-anad sa mong kaugalingon, it becomes, mahimo na ni siya nga automatic ba? Second nature na sa imong kinabuhi ang pagkamapaumsanon. Okay? Kay kung ikaw mapaumsanon, moro ng panahon na nga ikaw matudluan. Pan kung ikaw magpa-taas, magpa-hambog, magpa-siatab si mong kaugalingon o saan diya, mapahitason ka din. God opposed the proud. See? Kontraryo na sa Diyos kining pagkamapahitason. Okay, mo ka ng gate 3. Okay, ato tas gate 4. Ganghaan 4, the momentum gate. Unsa man yung momentum gate? Kining momentum, iba naman tagon sa ibang tasabot ng momentum. Ano bang pagbuylo? Mo man itong gamit nga paghubad niya ng in English nga momentum, binisay o na to, pagbuylo. Momentum, spiritual momentum, pagbuylo sa atong spiritual ng kinabuhi. Ano mo, sibog mo, sutoy ba? Dili mo atras. Now, so kining momentum gate, gidisinyo kini, gimugna kini for intake, metabolization, o ang pag-apply, paggamit sa doktrina, pulong sa Diyos. Okay? Nga kini maoy this will cause spiritual growth and personal love for God. Yeah, kini ra pagiha nga kita makaunsa tubo espirituhanon. This is the only way that we can spiritually grow. Agi kini og unsa sunod sa 2 Peter 3:18 unsa magisulti sa 2 Pedro 3:18. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. I hope din na nimo makalimtan. Isilsil na sa imong alimpatakan. 2 Peter 3:18. Grow in grace. Patubuon kita sa grasya o kahibalo kang Ginoong Jesucristo. Unsaon na to pagtubo? Unsaon pagtubo spiritually? Pagtuon sa pulong sa Diyos. O, dahil doon ka ba sa itong mga operation si kini nga itong operation bahin ni Inis, operation SLA. Ano sa man to? S, study. L, learn. A, apply. Study, learn, apply. The Word of God. So, mo na yung atong gamit nga Operation SLA. Atong dugangan ka na. Di lang kay SLA, kundi study, learn, believe. That's the key to it all. Muna yawi. Di ni mo tuuhan ka ng imong nakatunan nga pulo sa Diyos. Di ni mo magamit. Di ni mo magamit. Nahimo lang nag-academic knowledge. Mo nagingon sa atong pagtuon, previous to pagtuon, Gnosis doctrine. Gnosis, Gnosis, Gnosis. Diyan nila kuha ka ng Gnostic. Gnostics ba? Okay. Gnosis doctrine ra. Kahibalo ra. Wa mahimong kaalam. Diferensya ra ba ning kahibalo o kaalam? Okay? Ang kahibalo, parihara na si mong nakatuna sa mga eskwelahan. Eskwela pagka kolehiyo, universidad,
imo nakatunan nga gipangtudlo sa imong mga maestra. Academic knowledge. Why kapuslanan? Why gamit sa espirituhan ng pagkinabuhi? Nagkasabot ka? Wa. Unsa may magamit niya nga tawanon raman. Kay academic raman. Mao ni ang process nga itong gitunan og sige itong malmal kini aron di na gid ni makalimutan. Grasya kini ang paagiha kay iyahan ni sa Dios. Sabtag yun na. Mao na nga gikinahanglan ang unsa paggamit ni Operation SLBA. Operation Study, Learn, Believe, and Apply the Word of God. This is mo ni ang gate for momentum gate. O kini mauusap kini maka-develop makapaugman sa itong personal nga gugma ngadto sa Dios. Kaya kini mo ra bang ang pulo sa Dios di ba naman tanga mao ra man ikalanon sa atong kalang. Kung ang atong lawas physical nanginahanglan pagkaon sa material food aron mo skill gini nanginahanglan po ni atong kalang labaw na. Mas mahinungdanon ang atong kalag sa atong lawas. Kasabot ka? Ang atong kalag nanginahanglan pagkaon. Unsa gisulti des Mateo 4:4 ug sa Deuteronomio 8:3. Ang tao dili mabuhi pinagi sa pan o kalanon lamang kundili pinagi sa pulong sa Dios nga magagula sa iyang baba. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Naman, kita nimo? So, muna ang gate 4, momentum gate. Karon, adto ta sa gate 5, ganghaan 5. Ang nga nining mong ganghaan is the gate of spiritual self-esteem. Ang self-esteem, pasabot sa esteem, bili, self-worth. Okay? Kining maong ganghaan, mao ni kanang agianan entrance ngadto sa espirituhanong pagkahingkod, spiritual adulthood. Now, ang spiritual self-esteem God, mao kini ang kalig-on sa kalag sa kanato mga magtotoo nga nagagikan kini resulta kini sa atong personal nga gugma ngadto sa Dios. Now, kay ang atong gugma ngadto sa Dios is the spiritually adult Christians motivation. Mao ni ang makadasig, okay, sa kinabuhi sa magtotoo. Of course, spiritual self-esteem is also the beginning. Mao ni sinugdanan sa imo na karong pag-ambit sa kalipay sa Dios. You are now beginning to share the happiness of God. Okay? Unsa gisulti des Filipos 1:21, popular kayo ng bersikulo. For me, to live is Christ, but to die is unsa? Gain. Or sa laing version usab nini maong teksto, for me living is Christ and dying is advantage. Ang uban pong mga version nagingon nga to live is Christ and to die is profit. Profit, P-R-O-F-I-T. Ganansya ba? Now, unsa gisulti des Marcos 12:30, 30, Mark 12:30, and you shall love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your mind, and with all your strength. O diha sa 1 Peter 1:8, though you have not seen him, you love him. And even though you do not see him now, but believe in him, diyang him, diya Bible doctrine diya sa imong kalag, you rejoice
with an inexpressible and glorious happiness na di matukib ang kalipay, mahimayaong kalipay, glorious happiness. So mo na ang gate 5, anto tas gate 6, the gate of spiritual autonomy. Mo ni kini ang gangaan sa kanang espirituhanong pagkagawas nun, independiente, autonomy. Now, kining maong gangaan, mao ni ang kaligunan sa espirituhanong pagkahingkod. It's the stability of spiritual adulthood, characterized by impersonal love for other people. Mao ni ang kinaiya, mao niya ang imong kanang masinati, ang imong impersonal nga gugma ngadto sa imong isig ka tao. Okay? Kaya ang impersonal love mao man ni ang functional virtue. Gihinganlan ni og functional virtue of the spiritually adult Christian toward all mankind. Ngadto sa tanang katawhan, tanang tao ay pili. Okay? Now, deriving its strength from the virtue of the believer himself. Okay? Rather than being limited by questions of attractiveness or compatibility with others, why gipili? Okay? Why gipili? Unsa attractive ba siya? O compatible ba kamo? Ang impersonal love, mao kini ang foundation, mao kini katukuran sa matag usa nga husto nga pangunahuna ngadto sa ubang tao. Okay? It is the foundation for every correct mental attitude toward people. Now, diha sa Marcos 12:31b, you shall love your neighbor as yourself. Diha sa Matthew 5:44b, love your enemies and pray for those who persecute you. Okay? Nakaroon na sa gate 7, the gate of momentum testing. Nakaroon, ato man nagisgutan last time, right? Pero atong gihapong sublion, aron maklaro-klaro na gyud. Now, mao kini kanghaan sa ingnon ta pag suwayan ang atong nga nagabuylo naman kita sa atong espirituang pagkinabuhi. Nagbuylo na ta. Testingan kini atong pagkalig-on. Tanawon gyud sa Dios kung unsa kalig-on na gyud. Okay? Kini nagalambigit kini involves suffering nga mao kini kanang tuod ba makapasibog ba that accelerates nimo to advance, to pagsibog ngadto sa unahan gikan sa spiritual autonomy ngadto na sa spiritual maturity. Okay? Nasabot ka ba sa akong explicar? So, gate of momentum testing involves suffering, mga pagantos that accelerates you as a believer sa imong advance from spiritual autonomy to spiritual maturity. Kaya kini kung gate 7, mao ni usa sa mga kategorya sa pag-antos alang sa panalangin. This is one of the categories of suffering for blessing. Kung naibaw naman ka, adun ni duha ka klaseng suffering na atong kanang masinati ingon nga mga anak sa Dios. Suffering for blessing, usa. Suffering for discipline, duha. Mao ni ang duha ka klaseng suffering. Unsa maning suffering for blessing? Kung ikaw you are free from any sin, personal sin, ikaw nagapadayon sa pagsibog sa among Kristohanong pagkinabuhi, nagabuylo ka, okay? Apa na ay pag-antos nga imong gi sagubang, imong gi atubang,
kanang maong pag-antusa dili na disiplina gikan sa Dios kundi iya nang panalangin. Kasabot ka? Kanang pag-antusa panalangin. At tingaling ubang filosofiya, ang filosopo may sagot na istorya, panalangin mga pag-antos ko na mabitan din yung tuon tanini kay wa magyud ta maka katon bahi ni kaniyan tungwa pag kita magtuon, right? Wa man kita masayod, wa ta kaybaw nga na di ay pag-antos nga panalangin, just as na apoy pag-antos nga disiplina. So ako malikon, to make it clear, kung ikaw nag-antos, apan ikaw wa ka magtinir og sala, you're free from any mental personal sins, then kanang pag-antusa panalangin. Kanang mong panalangin mo ni makapa sibog nimo makapa unsa ganoy pag nimo nakapatun pa nimo sa pagtubo hantod nga makaabot ng spiritual maturity. Kasabot ka ba na? So mo ni ang gate 7. It involves suffering that accelerates the believer's advance gikan sa spiritual authority ngadto spiritual maturity. O kining maong ganghaan usa sa mga kategorya sa pag-antos alang sa panalangin. Naon sa gisulti sa Filipos 3:14 ngadto 15. Ingon kini sa English, I press on toward the goal for the prize of that upward call from God in Christ Jesus. Therefore, as many as are spiritual adults, let us keep on thinking this, the aggressive mental attitude to continue advancing spiritually under pressure. See? Of course, na ipagpiit yun niya ng under pressure ka niya na. Apan kung makalahutay ka, imong dawaton ka na nga, gikan sa Dios, salamat Dios. Niining, of course, di man ka mo yung salamat ni pag-antos. Ang imong gihatag Dios, ingon nimo nga salamat. Nga, bisan kining maong pag-antos, masugakon nako kay naamang ko imong pulong. You see? Napasalamat ka sa Dios. Nga naipulong sa Dios diha nimo nga imong magamit sa pagtagbo niya ng maong pagsuway. Kasabot ka? Imong ingon na mo sa Visayan na imong muharong ka ba? Mo atubang ka ba? You face that kind of suffering. Because ang tinuod doon, kung bahin nag-suffering, dili kini kaaway. Ang suffering is not an enemy. We should consider it as a friend. Higala nga naman. Ngaling uban kadunggo nga bihapon mo ay. Pag-antos na higala pa niya mo. Of course. Ni mo tuo ka ba niya na o di kini prinsipyo ni sa pulong sa Dios. It's a matter of choice. Na ni mong mudawat ka ba o imong bang isalikway. Basta ang prinsipyo gikan sa pulong sa Dios mao nga ang pag-antos dili kaaway sa magtotoo kundi higala, amigo ang atong pag-antos ng atong atubangon. Kaya naman, this is an opportunity for us to grow up spiritually. Kasabot ka? Dili nimo ang kunon nga kana kaawat pungot mayon na gani ka pungot na po niyo ang pag-antusa. You see? Kung mahingon ka niya na, you are just displaying your ignorance of the truth of Bible doctrine. Kasabot ka? Ayaw. You should consider mo na ang doktrina. Pulong sa Diyos nagtudlo na ito nga, ayaw ang kuna ng pag-antos imong giatubang nga kaaway. Ang kuna ng imong higala. Kay gipahinumduman ka na ipagi sa Diyos nga kay nakita ni mong prinsipyo. Anything that happens to our life, unsa? Ana ay tuyo ang Diyos ni ana. Basta,
Kasabot ka ba niya na? Tanan. Bisag unsay may tabo sa itong kinabuhi. Gamay ba na, dagko ba ng mga panghitabo? Nga ay tuyo ang Diyos niya na. Nga na nimo. Kung wala kay pulong sa Diyos, ano na? You kanang throw in the towel. May yung surrender ka. Naubitan ng uban nga. O pa in town sila ego nga. Mga kamatuoran sa pulong sa Diyos mo. Dayon sa punaan ng mga pagantos. May dayon sila. Ano man gitugot na sa Diyos na ko. Why did God let this happen to me? Ang tiyaw mo na. Pasipala ka na sa Diyos. Ano may tawag mo mang basulo ng Diyos mo may labot siya niya na. Tinuyuan magyun na nimo. Gusto? Nakasabot mo ka? Nga tanan nga na may tabo sa itong kinabuhi. Tinuyuan sa atong buot. Kinabubuton na to. Kasi mo, ito ng prinsipyo gyapon nga gihatagan tag hingpit nga kagawasan. Total freedom. But with that freedom goes responsibility. Bisag na kay kagawasan sa pagbuhat o pagpili, nagatangag na, nagakuyog, nag-intandem na sila, magkuyog na ay responsibilidad. Sa dihang mohimo tag desisyon, kita o kita lamang manubag sa atong nahimong desisyon. Gusto? Any decision we make in life, we are the only ones responsible, accountable, and answerable. Yan ang atong gihimong desisyon. Muna nga, tanawa, sa dihang mo iyon lagi kadayon nga, why did God let this happen to me? Nag-display lang ka sa imong pagkawa, paintay alamang sa kamaturan. Ang Diyos dilibot nga ikaw mo musulti o mo bungat niya na. You see? Kay dili na mo ay panultihon sa usa ka mananaog ng Kristohanon. Panultihon na sa mga pildiro. Tanahon ra ba ka sa Diyos? Ang unag yung tanahon sa Diyos, of course, naibaw naman ang Diyos sa tanan. Naibaw na siya unsay sword diha sa mga una. Perfectly he knows. Bisa pas ka na itong pang tanan, naibaw na niya. Amo na imong naon karon samtag na pa kayo. So mo na tuwigon diha nga gate, okay? Gate 7, momentum testing. Testingan lagi ning atong pagbuylo sa Kristohanong pagkinabuhi. Testingan. Unsa gyud kalig-on, unsa ka kanang makabarog ka na ba sa mong kaugalingon? Can you stand alone with unsa stability? O na. These are, of course, kanang signs mga tibelihan sa usa ka mananaog nga Kristiyano. Mauni ang buot sa Dios nga buot siya nga kita mahimong mananaog, dili mga pildiro. He is the author of winners. So if you want to live a life full of happiness, peace, tranquility, joy, unsa na ay ka hapsay, hanoy, then sundang iyang pulong. Pagtuon sa iyang pulong. Mao ni atong gibuhatoy. Adlaw-adlaw na ni. Dili siniman na, dili binuwan, dili tinuig. Adlaw-adlaw. Yung ano man. Adlaw-adlaw mapunta mo. Atubang mga suliran, atubang tao mga kanang problema sa kinabuhi. Ang mga solusyon na siya tanan sa iyang pulong sa Diyos. Nanahal na nimo mo. Gamit ka ba niya na o di? Bitaw na. This is a tragedy. Bagang duot sa mga katawan. Lakip ng mga magtutuo karong panahon na. Now, we are not trying to be self-righteous na yung bahina kung mahisgutan niya na. Kinigikan ni sa prinsipyo sa pulong sa Diyos. Kini nga itong panahon karon mo naginganlan og age of apostasy. Kadaghan ng mga katawan karuan
nagyoy gana sa pulong sa Dios. Dapito nimo nag-Bible study, wag ko'y panahon na, busy ko. Ako ra pa ni balik-balik, hangtod di na gyud nimo magkalimtan. It's a matter of choice, a matter of priority. Ano sa may gisulti sa Dios? Una ako, ug hintanan idugang na ko nimo. Mateo 6:33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ayaw unahang mga butang. Unaha ko mo ni sulti sa Dios. Ang sama man yung pag-una, nako, tun-i ang akong pulong. Unaha ko, huwag nga akong gingarian. O kining tanan ni mga pangandoy, mga tinguhas, kinabuhi akong idugang. Tara, diyan ni mo. Mga nagkadaiya, nagkaguliyang na itong panginabuhi, kaya nga naman. Wrong priorities. Basta, sayop ng mga pasiunas kinabuhi. O karon sa gate number 8, ganghaan utso mo na ni ang winner's gate. Ang ganghaan sa mga mananaog, mao na kini ang ganghaan of spiritual maturity. Ato paganing dugang ang paghisgot, ugma. Unsa diha kining maong ganghaan? Spiritual maturity, mao ni ang atong tumong nga mga magtotoo. This is our main objective. This is our common goal as believers. Motoo ka ba niya na og di, mo harap po ng pagpili. Basta mao kini ang common goal to reach spiritual maturity. Kay kanang maong ang that stage is the stage of capacity for life, capacity for blessings, capacity for happiness, capacity for love, capacity to receive the blessings of God. Ug ang Dios dihang bahina. That stage, siya mahimaya. Mapitaw sige, taingon niya, to God be the glory. Sa man mo pag-glorify sa Diyos. Kini ang pagi. Kini ang gitudlo diya sa pulo sa Diyos. Kini ang gimugna sa Diyos nga hingpit. Way kuwang hingpit. Nasa may sa putog hingpit. Kumplito. Sa mga na gitugon, gimando, gipasidaan sa Dios kanatong mga anak niya. Kung buot yung kita magkinabuhi nining maong dili kasagaran nga matang sa pagkinabuhi espirituhanon, ingon nga mga unsa magtotoo ni Ginoong Jesucristo. Okay? Dinhi kita kutubo na karon lawa ug atong ipadayon ni ugma. Ayaw sipyat sa sumpay nini. Murag ni og kanang series ba? Kana bang ikaw sig tan-aw dihang mga unsa na teleserye o unsa niya sama labaw pa ni teleserye ni ato. No nang ayaw sipyat sa sumpay kay kini magaganoy natong mga anak sa Dios ngadto sa dapit nga kita mahimo nagyong mananaog sa tubangan sa Dios. Ug life would be fabulous and fantastic sa atong pagkabot nga natong tumong. Grasya kining tanan. Atong ipadayon ni ugma, magampo ta. Amahan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo nining imong pagdugang tudlo ka namo sa imong mga kamatuoran. Salamat to Diyos sa imong pagpatinaw ka namo pinagi sa ministry sa God, the Holy Spirit, na siya lamang ang bugtong magtutudo sa kamatuoran. Uban sa among pagpaubos diya sa imong otoridad o Diyos. Salamat. Niining among Bible study through the YouTube. Pinagi sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kinigrasya o Diyos nga among giangkon. Dadang kami pagbalik ugma ni napita ron kami makapadayon sa sibog sa among espirituhanong pagkinabuhi. Anto magkabuot na mo ang spiritual maturity stage
Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.